kapulisan aduna nay mga testigo sa pagsunog sa sakyanan nga adunay sakay nga duha ka tawo didto sa dakbayan sa Danao. City Hall misugyot nga ibaligya na lang ngadto sa Philinvest ang yuta sa SRP inay ipadayon ang ilang joint venture agreement uban sa Cebu City Government. Pag-ibig nagtukod og mini Tacloban office aron mo'y muhikay sa calamity loan sa mga naapektuhan sa bagyo sa Eastern Visayas. Misugyot ni Tomas Usmeña nga dili lang magpatuga-tuga og tukod og bag-ong city hospital sa SRP kung walay budget. Task Force sa pag-rehabilitate sa Northern Cebu giumol sa Kapitolyo. Kapitolyo wa pay nahatag nga mga materyales sa nawad-an og panimalay. Gisaad ni Governor Davide nga ipatuman ang efficient collection sunod tuig sa Kapitolyo. Mayong hapon Sugbo, Kabisayan ug subantang mga dapit nga maabot ning atong tulumanon. Ako si Frank Malilong Jr. Mga kapatid, kung ang Malacañang dunay pinglaksod nga mao rehabilitation center alang sa Kabisayan nga kikuso-kuso sa bagyong Yolanda, ang Kapitolyo sa Sugbo duna sa gitaganang Rehabilitation Task Force nga mao'y mututok sa pagbangon sa amihanang bahin sa Lawigan. King Teres, Suginlimi. Dulan sa nakabuan human guba sa bagyong Yolanda ang mga kabtangan sa Northern Cebu. Giangko ni Governor Junjun Davide nga hangtod karon wa pa makahatag ang Kapitolyo og mga materyales alang sa mga nawad-an og panimay. Giingong nagpadayon pa ang ilang panagsabot sa pribadong sektor aron hapsay nga mapatuman sa pagpanghatag og ayuda unya. Sa probinsya wa pagiging mamalit pamanta at po nang pamaliton ng mga roofing materials. We have to place orders, we have to check all these mga details. Dunay gihimong Rehabilitation Task Force si Davide na panguluhan sa usa sa iyang mga consultant nga si Baltasar Tribunalo Jr. Siya ang gitahasan sa gobernador nga mao'y mopatuman pagbarog sa mga apektadong lungsod ug dakbayan sa amihan ng Sugbo. This is really the purpose of the task force. For it to really examine, evaluate, plan, coordinate ini mga rehab activities at ang pagabuhaton. Iba na sa gobernador nga unom ka buwan nga sa usa ka tuig makabarog ang mga lugar sa Northern Cebu. Naglaom sab si Davide nga magahinan ng Sugbo sa 41 bilyones pesos na supplemental budget nga gi-realign sa national government alang sa rehabilitation. Kung provincial government lang, kulangon. Kung private sector lang po purely, kulangon. Kailangan lang tagtabang sa national government. King Perez, News 5. Naglaraw karon ang DepEd Division Office nga ipaubos sa stress debriefing ang dulan 3,000 ka mga magtutudlo sa amihanang Sugbo, usa sa mga dapit nga naigo sa bagyong Yolanda niadtong Oktubre 8. Chinky Bagyo, Suginlimi. Na ang Rafi. Alang ni DepEd Division Superintendent Arden Monisit, angayan nga mopailawom sa stress management ang mga magtutudlo sa Northern Cebu aron nga mas mahimo silang epektibo silang pagtudlo karon nga mibalik na sa normal ang mga klase sa pampublikong tunghaan. Nag-request ang mga experts para ma-debrief po ang ato mga teachers like teaching them how to move on after experiencing those calamities. Kung nakita sa atong mga teachers nga after sa calamities, down ang ilang moral, then we need to push them up again, to start all over again and kanang lead our students and our pupils again. Nasayran nga gawas sa mga bakwit nga estudyante nga naagipay mutang sa nagkalain-laing tunghaan dinhi sa Sugbo, doon na sablaing 20 ka mga estudyante gikan sa Tacloban City nga anaa karon mi sit-in sa mga tunghaan sa Minglanilla ug San Fernando. Without any credential as instructed by DepEd Region 7 and the Central Office. So ang tanan nilang mga academic records will be reconstructed. So after the reconstruction, usapan na to i-record permanently ang ilang pag-eskwela sa
atong mga schools. Nasayran sab nga hangtod karon anaa lang gihapon sa makeshift classrooms na klase ang uban samtang nagpaabot nga maayo ang kapin sa 2,000 ka mga guba nga lawak sa ringan. Ang tanang totally damaged classrooms nagkantidad og halos 700 million pesos nga danyos. Jinky Bargio, News 5. Daghan ang mga private individuals o non-government organizations ang misaad nga mopaayo og classrooms nga nagusbat sa amihanang bahin sa Subo atol sa bagyong Yolanda. Ipaibaw ni DepEd Division Superintendent Dr. Arden Monisit nga kadtong buot mo-adapt og pagpaayo og classrooms mahimong makabisita sa ilang website. Sa pagkakaron, kapin sa 2,000 pa ang guba nga classrooms gikan sa 13 ka munisipyo sa Northern Cebu nga angayang ayuhon. Actually, ang atong list of classrooms with estimated cost of damage gi-up na po sa atong website. Nga ang katong ganahan nga mo adapt og classroom, adapt og school, mo check nga to sa atong website aron nga there will be no duplication. Tuyong nibutang og usa ka espesyal nga buhatan ang Pag-ibig Fund dinhi sa Subo alang sa mga taga-Tacloban nga mi-apply og calamity loan. Gibuhat kini aron dalig maproseso ang mga loan applications sa mga biktima sa bagyo. Jinky Bargio, Suginlimi. Lumad nga taga-Tacloban si Ma'am Zoraida og tuyong mianhi sa Sugbo uban ang iyang co-teacher aron hangyoon ang buhatan sa Pag-ibig Fund nga i-release na ang ilang loan aron ilang magamit pagpaayo sa iyang panimay. May dami duwa nga rason pagnganhi sa Cebu. Number one, good ang nag-canvas mi ang prices bahan ang yero. Tapos, the same time, nag-follow up po mi sa among loan sa Pag-ibig. Ni adtong Nobyembre 22, giablihan sa Pag-ibig Fund ang Mini Tacloban Office sud sa ilang buhatan aron mooy mutabang sa proseso sa calamity loan sa mga nabiktima sa bagyong Yolanda sa Tacloban City ug ubang mga lugar sa Leyte. Sukad sa miaging semana hangtod kagahapon, dul-an na sa 5,000 ka mga miyembro ang mi-apply og calamity loan sa Pag-ibig. Gipasalig sa Vice President for the Visayas Group nga bisan sa gidaghanon sa nag-apply, marilis gyud ang loan depende sa contribution sa miyembro nga naapektuhan. Gani ang Pag-ibig Central Office migahin og 5 billion pesos alang sa calamity loan kay napanglantawan na nila daan nga mas motaas pa ang ihap sa mo-apply. Programa gikan sa amo ang EDP kay si kuan man gud siya mga special na man gud siya nga calamity loan. We have relaxed on some requirements nga sa una mo enta nga kinahanglan na jud kay ID. Ug wa sila ID kay na da sa baha katong sa storm surge. So we have a way of identifying the person na ani mga security questions nga among ipangutana to determine the identity nga ikaw ba gyud ni membro. Dugang sa Pag-ibig, karon ang labing unang higayon nga daghan ang nagloan tungod sa duha ka kalamidad nga miigo sa Kabisayan. Dulan sa 50,000 ka mga tawo ang nang-apply og loan kinsa biktima sa linog sa Bohol ug Cebu, lakip na niini ang nabiktima sa bagyong Yolanda sa amihanang bahin sa Sugbo. Initially nagplano nig mga 10 communities nga ang Pag-ibig mo initiate sa pagtahimo og mga balay. O kanang naalang sa worth 450,000 para affordable siya. But amo pa ni i-coordinate sa mga local government unit kay sila man ang kahibalo kung naabay property sa ilahang locality nga pwedeng matukod ang mga balay. Ang mga buot mo apply sa loan mamahimong mobisita sa 5th floor sa Pag-ibig Fund sa Cebu Business Park ning syudad. Jinky Bargio, News 5. Karong Biyernes og Sabado na, Disyembre 6 og 7, ang Weekend Rebuild Tonight Concert nga pasiugdahan sa Isila Suites Talamban ug sa Park and Go Bake Shop. Concert for a cause kini pagtabang pagpatukod og balik sa mga balay sa mga biktima sa bagyo sa Northern Cebu. Mupasundayag silang Chad Borja, Richard Reynoso, Renz Verano ug Juan Raimundo sa unang gabi. Silang Bo Sirodo, Angelio ug Bayang Barrios sab ang mulingaw inig Sabado sa gabi. Watch 2 shows for a price of 1. For ticket inquiries and reservations, tawag lang sa mga numerong 253-3084 o 239-1665. Nagkauyon ang mga nagpaluyo sa pagpatukod sa Tent City nga mahimo na kining kapuy-an sa mga bakwit. Hingpit na usab ang mga basic facilities sa evacuation center. Leslie Caminade Vistil, Suginlimi.
Gibisita sa kadagkuan sa nagdumala sa Tent City Kunda Family Rebuilding Center ang site aron sutaon kung unsa nakaandam ang maong dapit. Ang Red Cross, DSWS ug City Government ni padayag nga mamahimo ng puyan ang maong dapit sa mga evacuees. Gikan sa mga tent ngadto na sa lugar nga himuong tapukanan sa tanan ug ang mga facilities niini sama sa CR, shower room ug washroom. Hingpit na nga gitukod dinhi sa SRP kining 50 ka mga tents nga mo'y kasamtangan unyang puy-an sa mga evacuees nga gikan sa Eastern Visayas. Gani atong makita kining shower room ug CR ni barug na. Posibleng karong Lunes adunay mga evacuees nga mopahimulos nini. Matod sa pangu sa DSWS, wala na sila nakita ang problema sa dapit ug mamahimo na kining puy-an sa kapin 90 ka pamilya nga niya sa Sugbo. Kini mao usab ang nakita sa kadagkuan sa Red Cross. Okay, rugged kaayo. Within the standard man. Gipasalig usab ni SRP Consultant Engineer Roberto Varquez nga karong Domingo ilan ang mamuntar ang tanan nga tents. Ilan na lang paabuton ang pagsusi ug mando ni Cebu City Mayor Michael Rama. Karon is kung makita nato ang area is ready na jud ta. Naka-prepare na jud ta tanan karon. Ang aton lang gihulat is ang final grouping na lang kami from the city. Siguraduhon nga ang kaming first set of 50 ka tents, kung ma-filled up na niya with evacuees, dapat the whole area is also complete. Dita mo ang ug padakay, narabay mga bata, narabay maglikay lang ta sa disgrasya ba. Leslie Caminada Vistil, News 5.